What's up mga bay? Ako na si Biti. Ug karon, ako lang i-share kaninyo ang kinabuhi sa usa ka inahan nga adunay anak nga dili na makalakaw. Mao kini nga among story sa akong anak nga si Pedro. Nga bay, ako ipaila-ila ninyo. Mo din akong anak nga si Pedro. Okay ra na dong. Ubisagin mo na ani pa man si Pedro. Payag ya po na mo maglingaw-lingaw duha. Tanawa. No, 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 no. Umao to mga bay. Nga, bisig na ka-wheelchair lang ni si Pedro. Makatabang niya po niya sa ubang tao. Parehas ang hitabuan ni. Ado, naunak. May pasahiro nak. Ali, ato masak yun. Wala may motor. Kadugay na ko diri naghuwat. Asa ka day? Nagot kag motor? Uti ay, ganihar gyud kay ko nya ug nangaging mga motor. Nya malit na ko ani sa mundit sa kong iyab. Na, sakay na lang diri day. Hala, sure ka te? What? Kasi ako sa panahon na nakahanap day. Nak, bilin sa kan diri nakakay. Masakay si ate ako sa inyo sa minsan. Kanat ka. Salamat kayo. Salamat helmet tayo kay kana pa si madako. Ala, hindi pa. Sige te. Ala, Tana? di ko malitan eh. Salamat di kayo. O di ba mga bay? Bisag nag-wheelchair pa ni si akong anak. Daghan gyapon kimig matabangan. Karon nalagi sa park. Ako siyang i-sorry sa slide. Mag-slide sa mi. Sige nak. Ready? 1, 2, 3, go! Hala! Pedro! Pedro! Isa! Suot lang nak ha! Hali nak! Okay na si Pedro mga bay! Kanang nabali ra gamay ang til. Nabali ra gamay ang til. Pero okay ra siya. Uli sa amin. What's up mga bay? Shout out day ni Manoy Verkel Garso nga naa karon sa Bohol. Ya shout out ni Aisha Sophie. Shoutout ay ko ni April Lucenio og sa tanang member sa Pawa Vibes. Shoutout ko ni Sir Tiban. Ya, special shout out sa Angkas family nga si Tio Junior Angkas, si Mami Lynn Angkas, ni Angelo Angkas ug ni Abigail Angkas sa pag hatag na mo og wig nga gwapa na kay mi. Charis! Pero salamat kanyo guys sa paghatag sa wig kay. Mugwapa na gid ang among mga babae ron. Para mawang kalay. Buntod tabay! Bye!